Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, o unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajimemashou! Nining lesona, atong tukyan unsaon pagpasabot og pagbasol o pagkumpleto. Nagbasol ko, kaalaot ba? Kawa ba'y swerte? O nahuman ko og nakumpleto nako ang? Para niini, atong gamiton ang conjugation nga te shimaw. Gamiton nato ang te form sa verb unya dungagan ta sa auxiliary verb nga shimaw nga pasabot mo kumpleto. Karon, ang buhat nga nakumpleto kay di naman mausab. Mauni nga ang te shimaw conjugation pwede gamiton pagpasabot og pagbasol. Nga sayop akong nabuhat o di to angay nakong gibuhat. Sa te shimaw, ang shimaw mao'y atong i-conjugate sa non-past ug past. Ug sa plain style language, ang te shimaw ma-shortcut ngadto sa chow, ug kung ang te form sa verb ide o nde, ma-shortcut kini ngadto sa jaw. Atong reviewon una ang te form nga mao'y kinahanglang gamiton sa te shimaw. Kung imong mahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, kini ang atong gikinahanglan. Sama sa atong mga miaging lesson, ato unang reviewon unsaon paghimo sa te form. Adunay tulo kadagkong kategorya sa mga Japanese verbs. Ang category 1 o root-dropping verbs, ang category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 verbs o mga irregular verbs. Sa detalyadong pag-eksplikar unsaon pag-conjugate nila ngadto sa napo ka basic verb conjugations, palihog reviewha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Pagbuhat sa te form sa usa ka root-dropping verb, taktakon ang ru ug pulihan og te. Pangalitan ang verb taberu nga pasabot mo kaon, mahimong tabete. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa spelling sa dictionary form sa verb dili taktakon apan mausab kini. Mauni ang mga siyam ka klase sa endings: ku, gu, su, bu, mu, nu, ru, tsu, og u. Paghimo sa te form, ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su mahimong shte, ang bu, mu, ug nu mahimong nde, ug ang ru, tsu, u mahimong utte. Sa category 2 verbs, atong matngunan ang ending ug unsaon kini pag-ilis inigbuhat sa te form. Para sa 5 ka pinaka-common nga irregular verbs, ang magamit kay suru, kuru, ug ikura. Ang aru ug da dili magamit inigbuhat sa te shimaw. Ang suru mahimong shite, ang kuru mahimong kite, ug ang iku mahimong itte. Karon atong tan-awon ang shimaw nga pasabot mo kumpleto. Usa kini ka category 2 verb ug inig conjugate ngadto sa iyang napo ka basic conjugation, ingon ani ang mahitabo. Para sa te shimaw, di ta mo gamit sa mga negative conjugations. Ang atong madunggan kay ang mga affirmative conjugations ra. Shimaw, shimatta para sa plain, shimaimas ug shimaimashita para sa formal, ug ang te form nga shimatte ug ang conjunctive form nga shimai. Karon tan-aw nato ang atong mga ehemplo. Ang sentence, nakatuog ko pag humag-uli sa bahay. Ang matuog kay neru nga usa ka category 1 root-dropping verb. Ang muuli sa bahay kay kairu. Akong isuwat ang hinapon sa mga poong ilawom sa in-English aron sayon ra nimong mahubad. Ato nang natuki unsaon pag-ingon og paghuman sa o tekara sa miaging lesson, leksyon 36 sa atong Cebuano playlist. Busa sa hinapon, kaite kara nete shimaimashita. Kaite kara nete shimaimashita. Ug sa plain form, kaite kara nete shimatta. Kaite kara nete shimatta. Di na nato ang isulti o ihubad ang nagbasol ko nga nakatuog ko. Kay kini nga pagbati, labot na kini inigamit nimo sa te shimaw conjugation.
nete shimaimashita. Ang nagsulti, way intensyon nga matug inigabot sa bahay, pero tungod tingalis kakapoy, wa niya mapugni nga makatog. Ang importante, inigbuhat sa decimal conjugation, imong bation pod ang pagbasol. Sunod ng ehemplo, si Sleeping Beauty mikaon sa mansanas. Kabawta nga gisumpa ang mansanas, busa paghumanyag kaon adto, nakatog siya hangtod gipukaw siya ni Prince Charming paagi sa usa ka hawk. Ang mukaon kay taberu, ug ang hinapon sa Sleeping Beauty kay nemureru mori no bijo, nga pasabot ang maanyag nga babay nga matog sa lasang. Ang hinapon sa tibok sentence, nemureru mori no bijo ga ringo o tabete shimaimashita. Nemureru mori no bijo ga ringo o tabete shimaimashita. Sa plain style, nemureru mori no bijo ga ringo o tabete shimatta. Nemureru mori no bijo ga ringo o tabete shimatta. Sa mas miaging ehemplo, adunay gibating pagbasol nga gikaon niya ang mansanas. Sunod nga ehemplo, tungod kay mapanos, palihog isud ang pagkaon sa refrigerator. Ang mapanos o madunot kay kusaru, nga usa ka category 2 verb. Busa sa hinapon, kusatte shimau kara tabemono o reizouko ni irete kudasai. Kusatte shimau kara tabemono o reizouko ni irete kudasai. Niining ehemplo ha, ang te shimau conjugation ana asod sa atong subordinate clause. Tungod kay mapanos, busa ang plain form ra ang atong magamit. Kusatte shimau. Ang irete kudasai usa ka hangyo ug ato nang natuki unsaon pagpanghangyo sa miaging lesson sa leksyon 39 gamit ang te kudasai conjugation. Sunod nga ehemplo, tungod kay matrangkaso ka pagsulob og jacket. Ang matrangkaso kay kaze o hiku, nga usa ka set phrase. Ang atong i-conjugate kay ang verb nga hiku. Sa hinapon, kaze o hite shimau kara jacket o kinasai. Kaze o hite shimau kara jacket o kinasai. Ang kinasai usa ka polite command, sama sa unsay isulti sa usa ka ginikanan ngadto siyang anak. Kung gusto kag mas polite nga pagkasulti, pwede ka mogamit og te kudasai. Kaze o hite shimau kara jacket o kite kudasai. Ug kung gusto pud nimo bagis pagkasugo, pwede ka mogamit og rough command. Kaze o hite shimau kara jacket o kiro. Sunod nga ehemplo, siya usa ka babae naminyo niya. Ang magminyo kay kekkon suru, nga usa ka category 3 compound verb. O ang atong i-conjugate kay ang suru apan dili ang kekkon, nga usa ka noun. Kung mogamit ta sa te shimau conjugation, aduna tay pagbasol nga nakigminyo ang babae sa lalaki. Siguro dili sila bagay o ay nada ang lalaki. Sa hinapon moingon tag kanojo wa kare to kekkon shite shimaimashita. Kanojo wa kare to kekkon shite shimaimashita. Og sa plain form, kanojo wa kare to kekkon shite shimatta. Kanojo wa kare to kekkon shite shimatta. Karon mogamit tag ehemplo nga mopasabot og pagkumpleto. Ang sentence, giinom og hurot sa akong manghod ang juice. Ang moinom kay nomu, nga usa ka category 2 verb. Ang imong manghod nga laki sa hinapon kay ototo ug ang juice kay juice. Sa hinapon ang tibok sentence, ototo ga juice o nonde shimaimashita. Ototo ga juice o nonde shimaimashita. Ug sa plain form, ototo ga juice o nonde shimatta. Ototo ga juice o nonde shimatta. Di na nato kinahanglan hubaron ang po nga hurot o tanan, kay labot kini inig-ingon nimog nonde shimaimashita. Kung gusto nimo rebyuhon ang hinapon sa mga miyembros pamilya, palihog rebyuha ang leksyon 14. Laing ehemplo, ang sugo, hotdag kaon ang pizza. Mogamit tag rough command niini ug sa hinapon, pizza o tabete shimae. Pizza o tabete shimae. Karon mag-practice ta.
Hubaran ning mga sentences ngadto sa hinapon gamit ang te shimaw conjugation. Ngadto sa plain past o te shimatta. Akong isuwat ang hinapon ilawom sa in English nga pong aron sayon ra nimong mahubad. Unsa may hinapon sa hastila namatay? Dakong pagbasol. Sa hinapon, shindeshimatta. Shindeshimatta. Imo ning masulti kung ang kamatayon wa damha o kaha imong pinangga nga iring o iro naligsan baron unya namatay. Shindeshimatta. Sunod nga ehemplo, gihatag o gitunol nga kontragusto. Sa hinapon, watashi deshimatta. Watashi deshimatta. Siguro na hold up ka unya kontragusto nimong pagtunol sa imong bag. Watashi deshimatta. Sunod, nadunggan. Sa hinapon, kite shimatta. Kite shimatta. Imo ning masulti kung nakadungog kag dili nimo angay madunggan. Kite shimatta. Sunod nga ehemplo, nakapatay. Sa hinapon, koroshite shimatta. Koroshite shimatta. Imo ning masulti kung may napatay ka pero wa nimo tuyua o wa kay intensyon pero imong napatay. Koroshite shimatta. Sa sunod tang mga ehemplo, atong gamiton ang formal past o te shimaimashita. Unsa may hinapon sa miuli na? Ang tubag, kaite shimaimashita. Kaite shimaimashita. Imo ning masulti pangalitan kung aduna kay gipangita sa opisina pero miuli na diay. Kaite shimaimashita. Sunod, nakakita. Ang tubag, mite shimaimashita. Mite shimaimashita. Imo ning masulti kung pangalitan may migawa sa banyo unya nahog ang tualya unya nakakita na hinuong kag di mao. Mite shimaimashita. Sunod kay nakasulti. Sa hinapon, itte shimaimashita. Itte shimaimashita. Imo ning masulti kung pangalitan sa imong kalagot nakasulti kag sakit nga mga pong nga karon gusto na nimong bawion. Itte shimaimashita. Sunod, nahinayak kog himo. Sa hinapon, tsukutte shimaimashita. Tsukutte shimaimashita. Imo ning masulti kung pangalitan daghan ra imong nahimong niluto kaysa unsay gikinahanglan. Nahinayak kag himo. Tsukutte shimaimashita. Karon atong gamiton ang plain non-past conjugation, ang te shimaw. Primerong ehemplo, mabaligya. Sa hinapon, utte shimaw. Utte shimaw. Imo ning masulti kung pangalitan mapugos kag baligya tungod kay naglisod ka. Utte shimaw. Sunod nga ehemplo, wa damha mag-abot. Sa hinapon, atte shimaw. Atte shimaw. Siguro duha ka tawo nga managkontra unya mag-abot sa usa ka party. Atte shimaw. Sunod nga ehemplo, makapalit. Sa hinapon, katte shimaw. Katte shimaw. Tingali wa kay budget busa maglikay kag adto sa mall kay basin makapalit kag ahat. Katte shimaw. Sunod nga ehemplo, mulakaw na. Sa hinapon, itte shimaw. Itte shimaw. Imo ning masulti kung maatrasaw ka unya mabiyaan ka sa bus, ang bus mo larga na. Basin wa ka pa unya ang bus mo biya na. Itte shimaw. Sa atong katapusang practice, atong suwayan og gamit ang mga shortcuts. Ang te shimaw mahimong chow ug ang de shimaw mausab ngadto sa jaw. Unsa may hinapon sa malimot nga daang pagbasol? Ang tubag, ang wasurete shimaw mausab ngadto sa wasurechaw. Wasurechaw. Imong masulti ang wasurechaw kung di ka magsuwat og notes inig lecture sa maestra. Di nimo mahinumduman ang tanan og malimot na hinuon ka. Wasurechaw. Sunod, sayop ang nasakyan. Past tense kini. Ang tubag, ang notte shimatta mahimong notchatta. Notchatta. Panglitan sayop imong nasakyang jeepney. Notchatta. Sunod, sayop ang mapili. Sa hinapon, ang erande shimaw mausab ngadto sa eranjaw. Eranjaw.
Siguro ang imong piliong pagkaon sa menu maayo ras litrato apan wa di ay lami. Masayop kag pili, iranjaw. Katapusang ehemplo, nakaahat og langoy, past tense kini. Sa hinapon, ang oyoy deshimatta mahimong oyoy jatta. Oyoy jatta. Siguro naanod kas dakong baod unya napugos na hinuong kag langoy, oyoy jatta. Atong sumahon ang atong natuki niining lesona. Imong nakatunan unsaon pag-ekspresar og pagbasol o pagkakompleto gamit ang conjugation nga te shimaw. Gamiton ta ang te form sa verb ug ang auxiliary verb nga shimaw nga pasabot pagkompleto. Kini ang atong non-past tense plain. Para sa formal moingon ta og te shimaimasu. Alang sa past tense moingon tag te shimatta para sa plain style ug te shimaimashita para sa formal. Ang te shimaw mahimong chow ug ang de shimaw mahimong jaw inig shortcut ngadto sa plain style. Ang te shimatta mahimong chatta o jatta. Ug diri na human ang atong lesson, magkita na pud ta sa sunod. Ganbatte kudasai. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gid nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.